Nagdisakiring. Nagdisakiring. Kuhaon ang ubang mga saha. Binlan lang og sa kabok ba. Kanang follower. Ang tawag anita, disakiring. No? Kani mao dayon ang follower. Mo na ibili mo. Bugat be tong dagko no? Bugat to. Mao na ni ang gikuha mga sa duha na lang ibilin. Ano siya? O kining follower niya. Follower. Kining ang ilang gikuha mga sa mao to ilang gibuhat ganina nanguha sila og mga saha. Dili na manggug kaayo kinahanglan nga daghan og saha kay dapat kung naan nagyoy pareani nga dako kana nagyo na siya follower kana siya silbi duha ra gyud mabilin. So sa kapunuan duha lang ang usa dako na ang usa gamay pa pod. Kini silang mga pinutlan ipanglabay na na siya. Ang labay na siya. Kay ko daghan ang mga saha, ang nutrients sa kapunuan mabahin manggod. Dili kay siya makapamunga og maayo ang saging. Dapat ingini ra gyud ang sistema o. Kana duha ra sila. Taning nag-belief.
Wala pa din he ba? Wala pa din he. Ah. Ang gibuhat niya nagdilif. Dili gyud kwaon tanan dahon dong ba? Gamay ray kwaon kana lang daot. Ang iyang gibuhat nagdilif. Mao ni siya ang gitawag og leafing stage. Kuhaon ang mga laya-laya nga dahon. Dili gyud hugton og kuha ang usa ka dahon. Mura lang og guntingan lang gyud ang katurang portion nga dahon nga dunay itom. Mao ni ang rest area nila. Diha matulog ang gwardiya diha.